kon mang laata labihan ka tahom atong masaksihan mga gasa sa kahitasan o nasa lista sa mga turista bukid na nang kanunay nilang ibisita natural nga kabugnaw ang masinati at tungod sa dagkupa diri nga kalasangan gusto og mountain climbing taras mong kitang lad sa Mount Capistrano o Mount Dulang-Dulang gusto ka og tubig man na kay tagbangka at dotas